nagplano mi guys sa team na mo guys nga magsugod na mi og vlog sa YouTube. Nami mga magdrama-drama na mi guys. Ako ang ilahang director. Ako ang director guys. So kaya content na to mo. Hindi ko na. Nagluhod ko! So pang YouTube na namo ni guys. Balik ko na to buhi ang YouTube guys. Ang role ni Speed Chill, kuan man na siya kanang doble cara man na sila ni. Pari! Doppelganger. Chika sa mga pari mo! Doppelganger na siya ni Adri. Adri number 2 na siya daw. Si Freya pod, unsa may role ni Freya? Chika, tapos magtupis lang si Freya. Tapos himuon day na mo siyang katabang diri sa balay. Bongga. Ang pagsisimula. Mo na i-caption na to ani ato ang kuan guys. Ato ang video for today. Napayud mi wala na hatag na bugas guys, okay. Wala naman ko sa mood ato mga niaging adlaw tungod kay nadaot. So, muna guys ha, abangan ninyo ang amuang himuon guys nga mga film. Maghuna-huna sa mig pangalan sa among team. Sa may team na to. Team Hana 2.0. Yan. Kaya na ba sila no buhion do na ako si YouTube. Ang gusto nila kanang drama-drama. Kanang kuan si Freya ang magyaya dari sa balay, Yaya Freya. Yaya sexy. Tapos lupigo niya tong Yaya sa una. Lupigo niya to kay with two-piece man na siya. Kung kakita mo sa iporma ni Freya magtupis kay bongga. Ay gwapo kay glawa si Freya buyag-buyag. Si Speed Chill magtupis? Yawa pra tagbaboy. Pari! Ay, chika dito mo! Si Adrian guys, unsay role niya guys? Nagluhod ko! Ako na po mag-api-api kay Adrian. Ikaw na po na mo kat-kat sa atop. Sige. Ikaw na po na mo sulod sa kulungan sa iro. Kulungan sa baboy na lang kanay baboyan sa baday. No. Limot kay si Speed Chill. Ya kay di man ta kabalo mag-edit. Ako ang mag-iring-iring sa katabang. Ma'am, ako mag-iring-iring sa katabang, ma'am. Ay ka mag-iring-iring sa katabang. Ako mag-iring. Ako mag-iring-iring sa katabang. Ya di man ta kabalo mag-edit. Ay! Dali, Rana. Dali, na eh. Kasi ikaw mag-edit. So ako may director guys. Ako po ang buhat sa scriptwriter / director. Si Adrian daw ang editor. Si Speed Chill ang artista. Kuhaman may guys. Si Joda. Si Babilon sila Crypto, Juda. O si Speed Chill. Ako, upat, bi kabuok. Pari! Naitsikat nyo mo! Pwerte, pari! Dilipin ako ni-edit. Bahala ko. 3 minutes na. Bye! Mo lang to guys for now. Magplano pa mi og balidaghan unsay buhaton namo guys na mga content. Bye!